Karon adlaw sa Martes sa ikaunom nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang Dios naglihok sa mga paaging misteryoso. Kasagaran, ang unsay murag maayo alang kanato sa pagkatinuod makadaot di ay ug ang unsay murag katalagman musangpot alang sa atong kaayuhan. Makita nato kini diha sa atong mga pagbasa karong adlawa. Ang tinugyanan sa karsel diha sa unang pagbasa, nahadlo kay nagtuo siya nga ang iyang mga piniriso miiskapo na. Andam siyang magpakamatay kaysa atubangon niya ang silot. Apan hinuon, si San Pablo mihupay kaniya ug migiya kaniya ngadto sa gasa sa pagtuo alang sa iyang kaugalingon ug sa iyang tibuok pamilya. Sa samang pagkaagi, nasayod si Jesus nga ang mga apostoles madaog sa kaguol ug sa kahadlok tungod sa iyang kamatayon. Apan pinaagi sa kamatayon ni Jesus, ang talikala sa kamatayon malaglag sa kahangturan. Aduna pa bay mas dakong hinungdan nga ikalipay kaysa kinabuhing dayon? Pamalandong. Diha bay higayon sa akong kinabuhi nga daw nawad-an akong bililhong butang o dili ba nagantos akong kapakyasan? Unsang kaayuhan ang gidala sa Dios kanako gikan ni anang maong kasinatian? Nakatabang ba kini sa akong pagtubo? Nakatabang ba kini kanako sa akong pag-ila sa akong mga kaigsuunang nanginahanglan ug nagkabig kanako aron mas masuod ako sa Dios? Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miapil ang mga tawo sa pagdagmal kanila ug gigisi sa mga opisyal ang mga bisti ni Pablo ug ni Silas ug misugo nga latiguhon sila. Human sila bunali pag-ayo, gibalhog sila sa karsel ug gisugo ang gwardiya nga kandaduhan pag-ayo ang bilangguan. Busa gibalhog sila sa gwardya ngadto sa kinasuokang lawak ug gilugpitan sa giakob nga kahoy ang ilang mga tiil. Sa hapit na ang tungang gabii, si Pablo ug si Silas nagampo ug nag-awit og mga pagdayeg ngadto sa Dios ug namati kanila ang ubang mga binilanggo. Unya sa kalit milinog og kusog nga nakatay og pag-ayo bisan sa sukaranan sa karsel ug nangaabli ang tanang pultahan ug nangatangtang ang mga kadena sa tanang binilanggo. Nahigmata ang tinugyanan sa karsel ug sa pagkakita niya nga nangaabli na ang mga pultahan, gipakaingon niyag nang layas ang tanang preso. Busa, gilanit niya ang iyang espada aron maghikog. Apan misinggit si Pablo, "Ayaw paghikog, ania ra kaming tanan." Ang tinugyanan sa karsel nangayog suga, unya misulod siya nga nagdagan ug miluhod nga nagkurog sa tiila ni Pablo ug ni Silas. Unya sila gipagawas niya ug gipangutana, "Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?" Sila mitubag, "Tuo sa Ginoong Hesus ug maluwas ka lakip ang imong panimalay." Unya siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay, giwalihan nila sa pulong sa Dios. Niadtong taknaa sa kagabhion, gihunaran sa tinugyanan sa karsel ang ilang mga samad ug gibunyagan dayon siya ug ang iyang panimalay. Unya gidala niya si Pablo ug si Silas sa iyang balay ug gipakaon. Nalipay siya ug ang iyang panimalay kay siya mituo naman sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo.
Ang imong tuong kamot nagtubos kanako o Ginoo. Pasalamatan ko ikaw o Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa atubangan sa mga anghel, awitan ko ang imong kadayganan. Magasimba ako didto sa imong balaang templo ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako o Ginoo. Tungod sa imong kaluoy ug sa imong kamatuoran, imong gihimong dako labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit gipatalinghugan mo ako, imo akong gilig-on sulod sa akong kaugalingon. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako o Ginoo. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako, ang Ginoo maghingpit sa iyang gihimo kanako. Ang imong kaluoy o Ginoo nagalungtad hangtod sa kahangturan, ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako o Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ug karon muadto ako sa nagpadala kanako, apan walay usa ka ninyo nga nangutana kanako kun asa ako paingon. Ug karon nga gisultihan ko na kamo, nasubo kamo. Apan sultihan ko kamo, mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo, kay kun dili mo anhi kaninyo ang manlalaban. Apan kun mubiya ako, ipadala ko siya kaninyo. Ug inigabot niya, iyang pailhon ang mga tawo sa kalibutan mahitungod sa ilang sala ug sa pagkamatarong ug sa silot sa Dios. Pailhon sila sa ilang sala, kay wala man sila motuo kanako. Ug pailhon sila unsay matarong, kay muadto man ako sa Amahan ug dili na kamo makakita kanako. Ug pailhon sa silot, kay ang nagmando niining kalibutana, gisilutan naman. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.